Tiradyo sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang duha ka klase sa stroke mahimong lain-lain. Ang ischemic stroke tungod kini sa pagporma sa mga atherosclerotic plaque nga sa mga arterial vessel nga nag-injeksyon sa dugo sa utok nga nagpugong usab sa agianan niini. Uban pa mga oras kini nga mga paghunong sa pag-agos sa dugo hinungdan usab sa usa ka dugo sa dugo nga labi kadaghan kaysa naandan. Pag-ayo sa hemorrhagic sa kini nga klase sa stroke ang pagkabungkag sa usa ka ugat sa dugo sa utok ug ang sangputanan nga pag-agas sa dugo pinaagi niini hinungdan sa intracranial hemorrhage. Mahimo usab kining makaapekto sa mga naglibot sa utok ug ang mga hinungdan sa usa ka stroke ang pagbara sa mga ugat pinaagi sa usa ka clot o hardening. Hilig sa mga tawo nga adunay arteriosclerosis, diabetes, taas nga level sa kolesterol o hypertension. Pagbabag tungod sa usa ka stroke, usa kini ka klase sa aksidente nga diin usa ka dugo sa dugo nga nahisakop sa bisan unsang lugar sa lawas. Pagbiyahe nga diin agi niini hangtod nga nahimamat ang usa ka pigot nga ugat nga diin kini na strand. Intracranial hemorrhage nga hinungdan sa pagkaguba. Pagkabungkag pinagi sa pagkagahi o kahuot sa mga ugat sa dugo. Nga gitawag usab nga aneurysm o pinaagi sa hypertension. Bisan kung daghan sa kini nga mga hinungdan, ang kauban sa lain-laing mga sakit nga adunay peligro nga maigo sa stroke. Adunay mga hinungdan nga diin ang uban ini malikayan ug aron ang usa ka maayong kahimsog nga tawo mahimong mag-antos usab sa bisan unsang mga lahi nga klase sa stroke. Dili mabag-o nga mga hinungdan sa peligro. Kini nga mga hinungdan imposible alaw sa tawo nga makontrol o mabag-o ni ini. Kini ang mga genetics. Kung dunay usa ka kaagi sa pamilya nga stroke, kini nga tawo mahimo usab nga dunay posibilidad nga mag-antos niini. Ang mga idara na o mga tigulang nga tawo adunay posibilidad nga ma-stroke. Ang sekso kag sagaran nga maigo niini mao ang mga kababayenhan. Ataw nga adunay labi ka mahuya nga kasing-kasing kaysa sa naandan o adunay dili normal nga rate sa kasing-kasing. Mga unang bulan pagkahuman sa pagmabdo sa mga kababayenhan nga bagong nanganak mahimo nga adunay posibilidad nga ma-stroke pagkahuman sa unang mga bulan. Makontrol nga mga hinungdan sa peligro bisan pa adunay uban pang mga elemento nga naka-impluwensya usab kung nag-anto sa usa ka insidente sa kasing-kasing apan mahimo kana nga mabag-o o mahanas. Dili aktibo sa lawas ang pag-ehersisyo sa pisikal nga regular nga pagpunhod sa kalagmitan nga stroke. Taas nga level sa kolesterol. Ang posibilidad nga adunay stroke nagdugang kung ang level sa kolesterol sa dugo mulapas na kini sa 240 mg per deciliter. Ug ang sobra katambok, ang kabalaka o kapitos o ang stress, ang pagkahinabako. Ang mga sintomas niini dili maayo nga dungog ug ubang kahadlok sa mga pagbunang moabot dugang pa sa mga sangputanan nga manahimo niini tungod kay ang sa kadaghanang mga kaso ang mga sintomas kalit nga nagpakita ang tao nga wala makapatikod sa bisan na hain niini ug busa wala mahibalaan nga ikaw adunay stroke. Kasagaran nga mga sintomas sa pasidaan sa usa ka stroke mao ang grabe nga sakit sa ulo nga walay klarong hinungdan, kalibog o kalisod sa sinultihan, pagkawala sa pananaw sa usa o parehas nga mga mata, pangmanhid o kahuyang sa naong, bukton o paa labi na sa usa ka bahin sa lawas, vertigo, pagkalipong o pagkawala sa balanse o koordinasyon. Dali nga pagsulay sa stroke bisan pa adunay usa ka
protocol alang sa dali nga pag-ila sa usa ka stroke. Ang kini nga protocol nga gitawag fast to face, arm, speech og time ang hinungdanon nga atubangon sa posibilidad nga makit-an ang usa ka paggawas o maluwas nga kinabuhi nga ang hitsura sa usa ka kanila ang hinungdan sa pag-alarma. Ang pagsulay naglangkob kini sa pag-obserbar sa usa ka serye sa mga milyahe. Kung ang tao makalihok ra sa usa ka bahin sa naong, kini usa ka timaan-an nga usa ka stroke. Aron nga mahimo kini, gihangyo ang tao nga mopahiyom og obserbahan kung parehas o dili ang duha nga kilid. Ang mga bukton, ang tao gihangyo nga ipataas ang ilang mga bukton sa kaso nga mahimo ra nga maitaas ang usa o makasinati og mga kalisod sa pikas kini usa pa sa mga timailhan. Ang paghangyo sa tao nga isuti ang ilang ngalan o apelyido, ang ilang address o yano nga pagsubli sa usa ka hugpong sa mga pulong kung dili nila koordinado ang mga pulong o buhaton, kini nga hinay kaayo gikonsiderar nga usa ka timailhan nga ikaw na stroke. Ug sa dugang pang health tips at ang ininyo sa atuang pagbalik. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Kamakabuhay pa rin kamong nagpaminaw sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang stroke o atake sa utok, usa ka kondisyon nga mahitabo kini kung ang supply sa dugo sa usa ka parte sa utok mawala. Kini mamahimong maghatod og blood clot o burst blood vessel. Ang stroke mamahimong maghatod og pagkawala sa kakayahan sa imuhang lawas, ang pag-atake sa pagkalisod sa pagsulti o uban pang mga sintomas. Dili kalimod nga daghan diha ang mga nag-search ug unsa nga mga pagkaon nga maayo alang sa mild stroke tungod kay ang maong kondisyon na ilhan isip usa ka life-changing experience. Ang mild stroke pwedeng mamahimong hinungdan sa laing medical nga komplikasyon ug dili angay baliwalaon tungod kay posibleng moresulta usab kini sa usa ka kamatayon. Mao nga mahinungdanon nga masaran kung unsa ang mga pagkaon nga angay kaunon para sa mga nakasinatin ini. Ug base sa mga gihimong pagtuon, ang mga pagkaon nga makatabang sa pag-maintain sa saktong timbang ug paglikay sa diabetes ug heart diseases, pwede usab nga makatabang sa paglikay sa stroke tungod kay ang heart health ug stroke adunay dakong kalabigitan sa usag-usa. Hinumdumi ang pagbaton og unhealthy diet makapataas kini sa risgo sa pagbaton og mild stroke tungod kay pwede kining mosantop sa pagtaas sa presyon sa dugo ug level sa kolesterol. Ang mga pagkaon nga maayo alang sa paglikay sa stroke mao ang gulay ug prutas nga maayong tinubdan sa vitamins ug minerals nga gikinahanglan sa lawas aron nga lig-on ug himsog. Ang mga pagkaong abunda sa fiber aron nga mabawasan ang kolesterol sa dugo. Pagkaon og healthy protein sama sa nuts, isda ug lean meat. Paglimita sa fat ug sugar. Ug ang kamatis nga abunda sa antioxidant lycopene maayo usab alang sa stroke patients tungod kay aduna kini neuroprotective benefits nga makatabang aron malikayan ang brain damage. Ang nuts ug seeds abunda sa vitamin E, din ang brain boosting benefits sa maong bitamina makatabang sa stroke recovery. Ang avocado nga adunay oleic acid ug antioxidants ug neuroprotective agents. Ang beans nga anaay magnesium nga alang usab sa neuroprotection. Ang mild stroke pwedeng malikayan pinagi sa tamang pagkaon. Ang mga sintomas sa mild stroke susama ra sa regular stroke o mas maayo usab kung adlaw-adlaw tumaran og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, usa ka espesyal nga suplemento nga dakog tabang alang sa pagbaton og himsog nga utok, kasing-kasing ug atay. Og
ka na ang naglakob sa atong programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ug doon na mo yung mga pangutana bahin sa atong mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Kini si Ate Ging mo yun kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw ug padayon sa pagpakahimsog, ampingi ang imong kaugalingon ug kahimtang sa panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL, lamang ka. Magmakabuhay. Your friendly